karon kay bago yung ano. What's up mga kagwang na bata sige ilak di. Oh. O karon kay ako manghod Google Meet siya. Imbangan na siya Google Meet do. Gat. Ano akong ate ko ano siya bata na karon kay mag-module magkuan sa module ako. Ayun, pislita lagi ng mic. But ano manghod do. Wait sa. Magkuan inabo. Mahol. Tired na ako ako. Aba ito. Guys, kay karon yun. Module, ang answer ng module. Ano, nagganbugas ako. Man ako inom kon Milo. Karon module ko. Yeah. So good na ta. So karon warasa kay ko ano ron. Warasa ron. Okay, basta. So, answer na ta. Yeah. Basin makim GS ta ni ba? Wala. Ano yung buhok no? Kira ni? Parehas, charming. Filipino. Apoy. Sabay mga na sigwan. Google Meet gawas eh. Module man ta. Online man. Bukan kami. Ako ba? Ako pa lang. Suara kembali. No. Badoy. Ne be. Cancer ta ba? Tuyo ta ay.
Oh! Oh! Ah! No, no.